mga kahigalan ug mga kaigsuonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsuon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit, kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa sa inyong pagpatalinghog nining atak na karon sa inyong pagpatalinghog, mabati na kini sa 29 na ka mga radio station, mga kaigsuonan o mga higala, Visayas ug Mindanao, adunay matag adlang Domingo ug adunay matag adlang Sabado sa inyong pagpatalinghog. Busa ang among mga pagpanginaot nga karon nakapagpahilunan na kamo pinaagi sa pagpatalinghog ni karon nga tulumanon sa pagtulunan sa PBCM. Amo usab nga gikumusta ang tanan nga mga kaigsuonan nga niya sulod sa PBCM compound, labi na sa mga kaigsuonan nga naghatag suporta o usab sa mga chapter president nga nag-abaga og mga radio station para padayag o maiwali lamang ang maing balita pinagi sa Espiritu Santo. Ato usab nga gipahinumdom kanunay sa mga kaigsuonan nga dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang nga panagtigom, gitawag nato kini og PBCM General Conference. Katulo kini sa usa ka tuig mga kaigsuonan. Ang una niini mao ang Marso 10 og ang Agosto 19 og ang Disyembre 29 nga palabuton. Ato usab magipasalamatan ang mga kaigsuonan nga mitambong sa gipahigayon nato nga pagsaulog sa gitawag PBCM General Conference ang spiritual birthday sa magtutudlo nga atong gisaulog niining pizza 19 sa bulan sa Agosto 2024. Din ang uban nga mga kaigsuonan gikan pa sa nagka laing-laing dapit nga mitambong gyud sa ato ang konferensya. Salamat kaninyo mga kaigsuonan. Ato sa gyapon nga gipahinumdom sa mga kaigsuonan nga padayon ang ato ang Palas contribution para sa ato ang Palas reconstruction. O kumusta na lang sa tanan nga nagapaminaw nining takna karon sa inyong pagpatalingog. O karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpailapas kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug kauban ko din nato karon sa studio, atong kauban nga ministro o ebanghelista, Brother Mario Warlito Chabet. Ug usab kauban gyapon nato karon sa studio, atong kauban nga PBC member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. Ug naihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Kumusta ang kayong tanan mga kaigsuonan? Kiniusab ang iyong alagad sa kainginan, Brother RJ Patak, aron usab sa pagisgot ni tulumanong mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Aron usab sa pagpadayon natag usab kamo sa kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsuonan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamatuoran. O akong pagpangumusta ni Brother Dimwell Telebrico o Brother Jeffrey Telebrico o kang Brother Esprejon Bertodes o kang Sister Ima Bilida nga may nagsuporta dinhi sa radyo natin Buhing Tubig Pinamangahan Cebu og dinhi kang higuna ako kung ibalik sa kauban nga ebanghelista. Nining higayon na mga higalag mga kaigsuonan, dili gyapon nato makauban ang Chief Minister at the same time Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Busa kami lang gyapon ang iyang gitahasan aron sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kamatuoran. Og nining inyong pagpatalinghog mga kaigsuonan, dinhi nining sibihan sa RPN Dixkio Teleregio Cagayan de Oro City. Mabati ang atong programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Og adunay pagsubli nini sa matag adlaw Martes ug Huwebes. Mabati kini pag-usab nining mga adlaw alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab gini sa YouTube, ingon man makita gini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta sa tanan nga mga kaigsuonan usab nga nagapatalingog dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati kini matag adlaw Domingo dinhi sa RPN Dixkidi Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion. Live gyapon sa Facebook mga kaigsuonan ang programa, makita usab kini sa YouTube.
Kumusta sa mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ug sa mga tigpaminawan. Ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa Waikurat FM, Balingasag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O usab, kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kini mga kaigsunan, unang hugna mabati kini alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kaadtuhon ug mabati kini pag-usab sa ikaduhang hugna sa oras alas 2 kadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ibanghilista o mga ministro. Ato po rin gipangumusta, Bradron, ang chapter president dinhi sa Rojas, Zamboanga del Norte, branch number 77. Kumusta kanimo, chapter president, Brother Crispin B. Generoso. Ug usab ato pong gikumusta, Bradron, ang iyang chapter vice president, kumusta kanimo, Brother Margarito B. Generoso. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Lipa, Batangas branch. Kumusta kanimo, chapter president, Brother JC B. Salazar. O atong gigreet usab Bradron ang usa ka PBC member dinhi sa Tagulwan branch. Kumusta kanimo, Brother Jerry E. Edkila. O usab ato pong gipangumusta si Brother Nilo Jr. Hudilla dinhi sa Valencia, Bohol. Kumusta kanimo, Brad? O usab ato gikumusta, Bradron, ang usa ka PBC member si Mami Biti Rebecca Tamayo dinhi sa Old 71 Lower Kitma, Central Bakaking, Marcos Highway, Baguio City. Kumusta kaninyo no sa inyong pagpatalinghog? Ato usab nga gikumusta ang atong mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Ang atong programa mabati kini dinhi sa DXBP Sure FM matag adlawng Sabado kita sa inyong pagpatalinghog. Alauna ngadto sa alas 2 ang taknas kahaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM members ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato pong pagpangmustahon, Brother Rono, ang mga kaigsunan nato, ang mga PBC member sa tinimobong bansa sa Amerika. Dila ni Sister DC A. Kulihat, PBC member, o kini si Sister Lily Patterson, PBC member, o ato pong pangmustahon ang mga Amakiton Hermias family, ni Brother Nicodemus Nike Jeremias, PBC member sa Amerika, o ato pong pagpangmustahon si Brother Primo N. Sabang, PBC member dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, o ato pong pagpangmustahon atong PBCM Legal Counsel Attorney Ramil G. Carion. Sa mga mangutana, kontak lang mo aning numero at mo ni 0917-811-8882. Ato usab nga gikumusta o gitimbaya ang mga higala nato nga mga salesman runners o sa mga uban pa nga nagasunod o paminaw sa atong programa. O Brother, atong basahon ang mga official nga mga bag-ong basahon sa PBCM. Okay. Mo kining atong mga bag-ong basahon, mga kaigsunan. Unang-una din natong mabasa. Kining naguluhan, Ebanghelyo ni Master, nganong nahimong barangay chairman si Reverend Charlito R. Eugenio. Ikaduha natong basahon, naguluhan, unsa ang kahulugan sa pulong nga reverend sumala sa Biblia o referensya. Ikatulo, naguluhan, 1984 ang pagpakanawag ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Discomunion. O ang ikaupat, ang pagpahulay ni Master. Og niya pa, idugang pa nato sa pagbasa ng atong uban pang mga basahon ba doon, atong i-display sa screen. Kining naguluhan, mga balaod sa misyon ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Og niya pa, naguluhan, ang kinabuhing dayon nga gisaad sa Dios. Og niya pa, kining mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Niya pa, naguluhan, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Og ang last, kinibrador, naguluhan, ang katumanan sa tagna sa Ecclesiastes 4:15. So atong gihangyo atong mga kaigsunan, brethren, nga grab na kamo og copies na ini mga kaigsunan. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Okay, kini nga mga basahon mga kaigsunan gipahigayon sa Executive Vice President og dunay basahon usab niini nga dunay katabang pod ang Executive Vice President and Chief Minister nga mao si Danny Nacua katong mga kasinatian. Na dito ang pangalan ni Mr. Nacua. Unya sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia, ingon matod pa niya kay amo maning gigamit sa pagpamatuod kung naa pa daw si Master
kini kuno nga mga basahon ipakaon or itamparos daw ni namo. Na tan-awon ta Mr. Aquilino Valencia kay amo maning gabiton karon sa pagpamatuod kun makatarunganon magyud ang imong giingon nga kining maong mga basahon ipakaon ug itamparos diri kanamo sa magtutudlo. Brother, ato sa diipod nga pangbasahon ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Okay, atong i-display sa screen bro doon. Mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi si Ignacio Cabanyero, ikaduha si Swingley Kadusali usa ka PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ikatulo si Jerby Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaupat lugar man bro doon, Manolo Fortich, Bukidnon. O ang ikalima, Familia Cubias. Okay. Atong gihangyo ang inyong paghatag og pasensya nga dili pa namo matagaan og tubag ang inyong mga gipadangat nga pangutana tungod kay aduna usab kami atimanon pa nga mga paghawan sa mga nagsinamok sa amo ang paagi sa mga pagtubag diha sa inyong mga pangutana. Dili man ko na may makakonsentrate sa paghatag og tubag kay namo gyud nagsinamok nga napagkamaing laki. Ang katuyuan usab ni ini mga kaigsunan hangyoon lang namo pod kamo sa pagsunod kanunay sa programa kay maabot ra ang time nga kamo na pod ang among hatagan sa pagtubag. Pero for the meantime kini usa kay aron nga ang mga nagsunod sa programa pag makasabot sila ilang mailhan kung kinsa gid ay ang matuod nga leader nga pagkasundon dinhi sa pagtulunan sa PBCM for the meantime nga magtutudlo na sa pagpahulay. Karon ang atong topiko mga kaigsunan mao kini atong i-display ang uluhan sa topiko ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia Part 9. Nganong nga mao kini ang uluhan nga pagtubag tungod kay igo lang mi nga ni counter sa iyang mga pangatake. Kay iya man kong gipasiatab ang iyang kaugalingon nga siya mo ay mayong laki na. Kay iya nang gikomentaryohan ang Chief Minister nga mao si Reverend nga din mo gipaylona sa magtutudlo nga mahimong leader sa pagtulunan sa PBCM. O niya atong ipabati kadaghan man kay ning tubagonon ni ining tawhana si Mr. Valencia niya pahibalo po diay nga kini gi-expelled na sa pagtulunan sa PBCM. O niya sa amo nang gikaingon kung doon na may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Chief Minister and at the same time Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Atong ipabati ang mga tipik sa iyang mga pamahayag kay daghan man kay ni. So tong uban nga atong uban niya nga mga atake amo gyapon tong tubagon pili lang mi. Maragway kalainan ba sa panahon sa tinubagay ni Mr. Bendilio ba nga usa ka ibanghilista sa SDA nga tungkol sa kadaghan ng iyang mga atake nagtipon og na so sa makaya lang na sa among mga pagtubag sa iyang mga pangatake maupod ni si Mr. Valencia daghan man kayang mga pangatake unya lain ra ba ni siya Brad Deber, Brad Rini o Brad RJ kay og di na niya masagang na tanan ang mga pangatarungan sumala sa Biblia mamersonal na. Wagi kalainan sa ibanghilista nga si Mitchell Bendilio nga og di na ganit niya makaya ang mga pangatarungan sa Biblia, mga personal na diha sa magtutudlo. Anya maabot ra gyapon kato atong gigsaad nga atong pamatud-an nga ang espiritu sa pagkamagsusupak nga ni Bendilio among pamatud-an nga naagid ni ining tawhana nga si Mr. Aquilino Valencia nga among anggaan nga si Mr. We're All Alone. Okay, sa una sa napa siya sa PBCM ang iyang intro or background sa programa ang kini man gyung intro nga spiritual songs pero kinibiya naman sa PBCM munang ang iya pong background or iyang intro sa iyang programa We're All Alone na din paboritong kantahon ni Brad Ronnie o paborito pong kantahon ni Reverend Charlie. Usa nga atong paminawan tungod kay niya naman sa binayluay o niya niabot na personal niya nganong kita gyud mo natahasan ni Reverend ni Brad Dever, Brad Rini, Brad RJ tungod kay gi-challenge man gud niya si Brad Ronnie kita lugar nga ipatubag kita mo ipatubag tanan sa iyang mga pagsupak ba so mo nang nagpadayon ang atong pagtubag dayon nigamit siya og mga referensya inuntag referensya kay sa iyang programa awat man ni sa atong sistema nga kun na may mga referensya o basahon nga gamiton dili kasupag sa Biblia. Pero atong gipaniguro o among gipaniguro nga kung kami mo gamit sa referensya dili gid mahimong diferensya. Pero kung siya mo gamit sa referensya kay di man husto diferensya gina. Sama pananglitan nga iyang gikutlo ang pahayag iyang gimension ang akong iyaan nga usa ka retired teacher nga si Ma'am Nina Auntie Nina Gunayan.
dito, murabag ipagsabong mi niya, Brad Dever, Brad Rini, Brad RJ. Pero di man na ito may baluan kung unsa matanga sa pagsabong niya diri kanamo kung di na to patalihugan ang tingog ni Mr. We're All Alone. Atong paminawan, Katubitong ayaan ni Ronnie Mangalos nga si Gunayan na nagbuyo diha sa Claveria. Ingon siya, nakaanima na, nakahigda man diha sa balay nako. Ingon man din siya, Brad, nauwa man kung gibuhat ni Ronnie. Nga naman, siya nagsulti ha. Wa man gyud ko kakita nga siya. Karto pa mang akong nakita nga nagkuan siya kana bitang nagkuan sa kasal. Sa gilasan man ko, oy. Akong giingnan sagdi lang sister kay bas hindi ay kuan kanang gitugutan siyang luloy og narehistro na siya sa kuan kanang kuan sa pagpakasal ana. So basta gilasan ko mo na sulti ni Gunayan. ato na bati ang pamahayag ni Mr. Valencia. Actually, personal man nga taki kay di man dapat nimong ipahayag kay naman sa Biblia, biblical ba ini? Pero kay niya naman sa sistema nga may kasuko siya nako, may kasuko ka nako, Mr. Valencia, mo nang imo nang gisagi nga bisan akong iyaan imong gipahayag diha sa imong programa nga wala makagustos akong gibuhat lugar nga pag-ayuda sa Chief Minister sa panahon nga dunay kaslon. Unya, matud pa nimo ang akong iyaan mo iningon nga gihilasan. Karon akong ipabati nimo ang tubag sa akong iyaan nga usa ka retired teacher kay nabatian man niya sa imong programa. So, wapod ko musukmat sa akong iyaan, kay di mong ko mutuo nga ingon niya na ang iyang pag-criticize akong pagkatao. So, tanaw na to, kining imong gigamit nga referensya, kay basi nagtuo ka, kay iyaan ako, doon ako, wala gani mo hatag, pabor din ako, tanawon tag, mupabor ba po nimo ang ining imong gipabati sa imong programa. Atong paminawan, ang pahayag sa akong iyaan nga usa ka retired teacher, Antinina Gunayan. May hapon ka na akong tanan, uban sa mga tinugyanan sa ating Diyos ng Espiritu Santo, Divine Master Tomas Lig Senior. Ako ipahibalo nga sumala sa niabot nga istorya gikan kang brother Aquilino Valencia nga hitungod sa issue nga ang katungdanan sa pagkasal, ang paghimo sa pagkasal nga nahimo sa akong pagmangkon nga si Ronilo Mangalos, usa sa mga ebanghelista, usa siya nga gitugyanan ni Reverend para maghimo og kanang seremonya mahitungod sa kasal nga matrimonyo. Pero tinuod nga itong mga panahon na dito ko sa ila nakahigda, atong mga duha na katuig ng labay, o tungod sa mga paghisgot-hisgot nga mahitungod sa kalihukan sa BBC, wala ko'y ginapigan, wala ko kasayod, kung sa'y ka ng hidwaan, wala ko hibalo, kung sa'y gap in between dito sa palasyo or between sa iyaha, wala ko'y kalibutan, pasok lang itong istorya mahitungod niya na. Pero sa akong kaugalingon, wala ko'y kasayuran o unsay katungdanan o ngano nga siya gidiligahan. Kung ugaling, nahisgitan ka na nga istorya, pero dili ko kung istorya nga, ngano siya, gihilasan ko. Kana na muna siya, kay ngano man, doon na may pagtugot ni Reverend, na siya na magkasal. Kung ugaling, kana siya nahisgutan, dili intention, nga ako, maghimo og negatibong mood para sa akong pagumangkon, kay usasab ako ka magtutudlo. Nga una yun ko ba ay ang akong pagumangkon, sumala sa katungdanan nga gihatag kaniya. Isa pa, usahay manggod, makahisgot ang tao. It's not documented. Istorya lang ba? Bawal dapat judgmental. Unless it is proven with evidences siya. Kung ugaling na istoryahan isgutan man ko siya, it's not my intention na ako, nagdaot ko sa akong pagmangkon. At least nagrespeto ko, proud ko sa iyaha nga sa akong mga pagmangkon, aduna siya katungdanan sa imong anang obligasyon, o sa diha nga di ay siya, pwede authorize siya, kana tungod pinalayuhan ni Reverend Executive Vice President Harry Eugenio, o dili na ko intention nga nga natong tunura,
nga ako mo istorya bawal against diha sa especially PBCM ako. Especially nga makadaot sa akong isip kay mo labi pa kung pagmamangko nako. Oh, Mr. Valencia, paminawa pag-ayo ang pahayag sa akong iyaan nga si Antonina Gunayn o sa ka-retired teacher nga imong gigamit nga matud paghihilasan sa akong gihimo. Kita niya, dili niya intensyon nga ana ang sistema nga pagkaulawan ko, gani proud siya nga ako naa sa maong katungdanan nga gidiligahan sa chief minister ingon nga kaabag diha sa buluhaton sa pagkasal. Pero imong gibot-buhatag istorya ni laban ba nimo ang imong gipahayag nga gigamit nimo ang akong iyaan para kunoy pakaulawan ko, para nga ang tanan nga mga kaigsunan sa bibisim pagmasayod, uy, mao dinhi muingon pud sila nga hilas gid pud tuod ang gibuhat ni Baradrone. Anong hilasan man? Ha? Nganong mahilasan man ang akong iyaan nga iyaan ko man na? Pero matud pa niya sa conversation kay 2 years naman kuno ang nakalabay, di naman niya kuno mahinumduman. Pero if ever kuno og naamay na istorya nga ingon niya na, dili man niya intention nga dauton ko, gani proud man gani siya dirinag ko nga nahimo kung kaabag ni Reverend. Ikadua, Dili po siya against sa PBCM. di po siya against sa PBCM. Ikadua, kining bulaton rabas pagkasal, gipropesya ra ba ning master nga ang mga ministro maabot ang panahon makakasal? So, lugar kun ako mo'y natagaan og buluhaton ni Reverend isip kaabag sa panahon sa pagkasa kung dunay kaslon kay di magud ang uban mga ministro manungha kung tawagon ni Reverend kay siguro busy. Mo na nakaron atong nabati na nimo Mr. Valencia. Adi gyud mo laban nimo ang imong gihimong referensya nga kung iyaan nga gihilasan ni Brother Ronnie. Unya dili unta na angay nga ipahayag kay personal man na nga mga pamaagi. Haron lang gyud daoton lugar nimo si Brother Ronnie. Pero dili kay bolong pagka masudda na ganita espiritus daotan pagka magsusupak, mamersona na ganita na nagyod ang mga pagbuhat o mga pagpamahayag sa daotan. Narita sa dugang nga mga pamahayag ni Brad Deber, Brad Archie, Brad Rini nga siya mismo tungod kay si Master nag-ibanghilyo nga dili ang tanan nga mga magwali iya sa Chief Minister. Iyan yung confirmar po Brad Deber, Brad Rini o Brad Archie. Atong paminawan ang iyang pagkonfirmar nga si Master nag-ibanghilyo gyud nga dili tanan magwali iyan ni Reverend unya na ako no dili iyan ni Reverend iyang giangkon nga ang dili iyan ni Reverend mao siya. Tinuod. Atong paminawan Daan na ning gibahay ni Master. Nga ako og si Loloy og ato si Papa ni Makarayo, Sibyo Makarayo, nag-ingon siya, Loy, ayaw salig sa ubang magwawali, kay dili tanang magwawali imo. Nabahay na ta. Doon ay magwawali ni mo, Loy, dahil sa'y magwawali dili imo, Loy. Kinsa man tong dili imo, mao ako. di nalisod nato susihon ang propesias magtutudlo kay usa man nagka-propesya. Sa pag-ingon ni Master, apil man ka ni Mr. Valencia sa pagsaka dito na apod ang Chief Minister gaynan si Reverend Loy ayaw salig sa kaubang mong magwawali kay dili tanan magwali imo. Unya giansira nimo Mr. Valencia kinsa man ang magwawali nga dili iya sa Chief Minister, dili iya ni Reverend. Matud pa niya, ako na. Angko na siya sa to pa ikaw day niyangko na ka nga mo'y katumanan sa gingon ni Master nga magwali nga dili iya ni Reverend. Unya ang gingon nimo Mr. Valencia matud pa ni Master ayaw salig sa to pa di ay ang dili iya ni Reverend nga magwali dili kasaligan. Nagyangko nimo ron ikaw nga dili kasaligan ug yangko nimo nga ikaw di nang magwali nga dili nakauban sa Chief Minister. Nya kay nabahin man ikaw mo isundon Mr. Valencia. Mao nay question. Kay nabahin man pangutana, ang mga tao ba sa PBCM ana mo sunod nimo o ani kang Reverend? Mao man na. Ikaw ba'y sundon o si Reverend mo sundon kay imo man gi-confirm nga nabahin di ay ang magwali kay yun mas Master dili tanan magwali imo. Lloyd, wala ba na magpasabot nga bahinon ang magwali nga magwali si Reverend, magwali pud kag imuha. Wala ba na magpasabot, nagpasabot ra ba na nga magwali nga dili na gani iya ni Reverend sa to pa dili na magsubay sa kabubuton nga iya ni Master. Di na magsunod sa mga pagpanudlo sa Chief Minister nga mo'y gihimong leader. Nakaroon anita. Kining iyang gipahayag Brad Dever. Kay yung rabas siya mga basahon, ipakaon ko no kung naapa si Master. Atong susihon sa basahon o kining Biblia nga matud pa Biblia sa pagtulunan sa PBCM sa dapit sa Espiritu Santo. Atong susihon kung kinibang
pamulong ni Mr. Valencia isip gi-confirm niya sa Ebanghelyo Master naa bagid na nakasulat sa basahon ug ato pong sesyon usa una kung kanus ba na print out ni nga maong basahon ug kinsa ang printing services ani mo'y nagpahigayon Brother Dever. Niya atong pagabasahon sa atong kaugalingong Biblia brethren, kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa imong pangutanan brethren kung kanus-a atong makita no i-display na to sa screen. Makita na to din ha kung kanus-a ni na print. Natay mabasa dinhi. First printing October 10, 2014. Oh, nya kung atong balikan sa pag-display ang cover ni brethren na may author. Oh, natay mabasa ang author dinhi, Reverend Charlito R. Eugenio ug usab kauban ba man ni nato sa una mo'y nagsulat ni ini Danilo Tinakwa. Oh. O niya, kung balikan itong display, makita dito ang Shailani nga pangalan, Brad Dever. Atong ibalik. Sunod na, ibalik na to. Atong ipakita. Kinsa ang nag-print ni ini, Bradron? Na, makita na to. Diri, atong basahon printed by Zailani Computer Services, San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Anak ni Mr. Danilo Tinakwa, ang nag-print di ay ni ining basahon na, Bradron. O niya, 2014 pa ni. Unang printing, unang gula ani sa maong basahon. October 10, 2014. O niya, na si Mr. Nakwa, tumanang gibutang kay kasaysayan man nga kaabag pa sa ni Reverend sa paghimo nining maong basahon. Pero karon kay naglain naman siya, nihawa naman sa PBCM. Pag-prove ka na nga si Mr. Nakwa, usa di ay nga kaabag ni Reverend sa maong basahon. Tanaw na to, Brad Dever, katong gipahayag ni Mr. Aquilino Valencia nga matod pa nag-Evanghelios Master nga matod pa loy ayaw salig, ayaw kumpiyansa sa kauban nimong magwali kay dili tanan magwali imo. Nasulat ba niining basahon, Brad Dever, o wala? Nasulat yung kana, Brad, litra por litra atong pagabasahon. Dinhi sa chapter 1, verse 39, ingon niini ang nakapahayag. Matud pa dinhi, si Charlie Eugenio ug si Aquilino Valencia miadto kang master sa itaas sa palasyo kaniadtong Septembre 2000. Matud pa dinhi, Loy, ayaw pagkumpiyansa sa kauban nimong magwawali. Kay dili tanan magwawali imo. Matud ni master. So sakto gid nga ang confirmation ang gipahayag nga atong nadunggan ni Aquilino Valencia, Brad Dever, Brad Archie, Brad Rini, nagidi nakasulat din atong basahon mga kasinatian. So karon kung mayungon ka nga og naa pa si master ipakaon ning maong mga basahon, na usa man ka nga nagkonfirmar nga imong gipahayag na sulat man diya nining maong basahon, unsa man pagpakaon ni master ani? Pakaon ba din nga tinuod man ni nga basahon? Gawas og bakak. Na kung bakak ni dili unta ni mabasa diha ang imong gipamulong nga si master nag-ebanghelyo nga ang mga magawali dili tanan iya ni Reverend. Na. Ingon pagagipatamparos tingali biinog ikaw mi masuntok kag utro Mr. Valencia. Magoy. Mao gi mahitabo nagkaron. Pag-ingon ni Aquilino Valencia nga nabahin na ang mga magwali na magwali nga iya ni Reverend niya na apoy magwali nga diha nimo. Pangutana ni Brad Dever nga kung nabahin man, ikaw ba'y sundon? Ikaw ba'y sundon o ang chief minister mo'y sundon? Naarita mo kuha sa mga pamahayag, sa mga kaigsuunan. Brad Dever, gikan gibasa nimo sa kasinatian, nga kanang kasinatian, mabasa po na dito sa basahon nga gihimo ni Reverend. Unsa ba'y gipahayag din na nga atong kakuhaan nga nagpamatuod nga ang sundon walay lain mao ra gyud si Reverend ang chief minister. Niya pagud ba doon sa gibuhat gyapon ni Reverend nga basahon para sa paglamdag kanato bra doon pagpalig-on sa atong doktrina niya atong pagabasahon naguluhan ang pagpahulay ni master dinhi sa page 2 bra doon atong pagabasahon no nag-ingon dinhi anak ba nimo Mr. Valencia o niya ang tubag matud pa dinhi adto mo ni Luloy Charlie kay siya ang akong gipiyalan sa Biblia. O dili mo lagi din nimo. Matod pa ni Nick Librero og Eduardo Laspunya. Kini nga mga tawo maoy gisultihan ni master sa personal o gawas pa usab diha sa iyang pag-ebanghelyo. Na. Okay. So klaro kayo, kung susyo na to kay nabahin man di ang mga magwali, imo ra man ang bot-bot nga gibahin, bisan si master nagingon nga ayaw salig sa kauban nimong magwali loy kay dili tanan magwali imo, pero sa pagpanabot nimo imong sinabtan nga anang og sa Biblia pa ibasi na to pag di makasabot mo nang gitawag og kwanggol, bugo. Kwanggol sa Salmo 94:8 brethren. Kristohanong katilingban.
Unya ka ng bugo nga di kasabot, nasa Bibliang Katoliko, Marcos 8:17. So dili ikaw dahil sundon kung nabahin man ang mga magwali. Nadugang pa. O, dugang pa, Brad Dever, kinsa pa gyud ang namahayag nga walay laing sundon. Si Reverend og dili kay si Mr. Aquilino Valencia. O nani o gapon sa page 2, Brad Ron. Yatong ipadayon. Nagaingon din si Hermogenes Macarayo makadaghan ipatawag ni Master. Adunay panahon nga tawagon siya sa adlaw ug sa gabii. Bisan mag-ulan. Macarayo, matud pang Master ini. Macarayo, sunda baya si Loloy Charlie. Kay kana siya gipuno ko na sa espiritu ug kaalam ug kahibalo. Busa sunda baya siya. Kapitulo 1, versikulo 117, 118. Sa ito pa, gawas kang Nick Librero o ni Edward Laspunya, nga namahayag nga ang sundon, maulang si Reverend, kay mo'y gipuno sa kaalam, ang nakikkontra ni Reverend nga mao ikaw, gipuno tuod ka, pero sa kalamlam, dili kaalam. Na, gawas kang Nick Librero o kang Edward Laspunya, si Macarayo, nagpahayag, nga walay laing sundon. Mao lamang si Reverend kay sa panahon nga ipatawag si Macarayo sa magtutudlo. Gingnan siya nga, Macarayo, sunda baya si Loloy Charlie kay kana siya gipuno ko sa espiritu sa kaalam ug kahibalo. Busa, sunda baya siya. Kinsay gi tugon sa magtutudlo, dito kang Macarayo, sa kanhi pa si Macarayo, naa pa sa pagsunod sa Chief Minister ug naa pang magtutudlo. Doon na ba'y laing pangalan nga giingon si Master nga sundon? Di ba wala? Mao lamang si Loloy Charlie nga mao ang Chief Minister sa pagtulunan sa PBCM. Naa sa basahon. Pero matod pa nimo nga atong madunggan, kung naa pa si Master kining mga basahon, ipakaon o itamparos ato ganing paminawan. Unsaon man ron ninyo ng inyong basahon nga mudulot na sa inyong kasing-kasing, ana? Sus na pa si Master ron niya, ipangtamparos ng inyong mga gihimong basahon. Ha? Ipakaon na ninyo sa inyong baba kanang mga basahon. Bisan wala magsulti. Ilabihan yun ka, lampingasan, kung atong i-rate ang imong mga pamahayag ba? Dahil sa man naroon nga, mismo ikaw nag-confirmer man sa basahon. Kung butbut to, o bakak to, di, pwede, nga masuko si Master. Pero tinuod man kay ikaw man mismo gani nag-confirmer. Nasuwat man na sa basahon nga nag-ingon si Master nga, ayag kumpiyansa loy kay dili tanan magwali imo. Si Master man ekstorya Oh. O diya kung ipakaon man, anang panahon na kay kaabag man si Danilo Nakwa, na maapil si Danilo Nakwa anig pakaon sa basahon. Maapil og tamparos ning imuha karong amigo. Kay sa social media ra ba nag-conversation ra ba mo dito nga ni kontak kaning imong amigo nga si Mr. Nakwa. Na maapil ron. Nang kamera may imong ingnon nga ipakaon diri namo nga na mas Nakwa ni. Sa tinuod nang di gina mahitabo nga ipakaon nga naman ang unod sa mga basahon nagpahatag kalig-on sa pagtulunan sa PBCM o nagpasidungog sa magtutudlo. Kung ni Brad Dever, sa tinood lang, Brad Rene, Brad Dever, Brad Archie. Kung naa si Master, ang mahitabo. Masumbagan sa kadua. Mo na'y mahitabo. Kauwaw ni mo, Mr. Valencia. Nakaroon basig ba ingon si Mr. We're All Alone nga, inyo raman ang giswat-suwat ni na. Abi ko no, ipabati ko no, ipasulti ko no ang namahayag din nga gisulat sa maong basahon si Macarayo o si Nick Librero, Bob Gion. Amo imong gusto, de. Atong ipahayag o atong paminahon ang pahayag ni Macarayo. Brad Dever, para nga mahaom dito sa nakasulat sa maong basahon. Atong paminahon. Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Nya kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM, na mas kamot ni Reverend. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibili ni Master sa mga kamot ni Reverend. Ana ra gyud nga sistema. Kang ako lang makalao mo. Dili og dili gyud ko kabiya ni Reverend sa prangka nga pagkaistorya. Oh, klaro kayo ang pahayag ni Hermogenes Macarayo. Wa katuman gani sa iyang gipahayag kay matud ba niya nangutana siya pangutana asa man di gibilin ang mga katawhan di ba diha man sa kamot ni Reverend? Kaya hindi ako nagpangutana, kinsa ko na atong leader, si Master. Pangutana, asa ko gibilin ni Master ang katawang PBCM, diya gyud sa kamot ni Reverend. Mutong ningon bagid siya nga makalao mo, nga, dili gyud siya makabiya daw sa kang Reverend.
Pero ang maong pahayag nga makalaom ta Brad Diver, Brad Rene, Brad Archie, wa gyud. Nakawang. Matuman. Wa gyud matumang Wa nakatuman. na bakak. Nga naman, naglain naman, ibiya naman sa PBCM. Ha? Nagtukod nag-PDM. Kauban si Danilo na ko. Gaubas Danilo Nakwa niya sa ilang pagpamatuod nga sila man kuno ang mga pinili niya ang PBCM kuno pinilian. Kuyaw po no og sinabtan. Ang mga pinili gilimtan na ang pagkigdait. Giwala na ang pagka-Kristyan. O giwala na ang pagka-misyonaryo. Mao day nay tinuod nga pinili, ang pinili magdala sa pakigdait, magpatawag benevolent kay ang benevolent pakigdait man na, magpatawag Christian kay nituo kang Kristo. Unya mga misyonaryo ug mga misyonarya na ang pagka-misyonary, kamo wala nang misyonaryo. Pundok na lang. Unya kanang pundok mao man nagi propesya ni master nga taliwala sa akong gingharian ikakita ang mga pundok-pundok kaugdahan siyawa. Na karon gawas kang makarayo nga nalatid sa basahon nga atong nabatian ang iyang pahayag, atong paminawan po si Nick Librero, Brad Dever, Brad Archie, Brad Rene. Okay. Yeah. May lutag o may hapon sa tanan nga mga membro sa PBCM. Ako dito si Nicanor na Librero nga kanhi nga usa ka pari sa PTGC kontoril sa mga kanirong gibantayan ng Kristo. Karon anian ako sa pagtulo ng PBCM nga mao ang Philippine Benevolent Christian Missionary Association of Mercy Incorporated. Aduna lang ako ipahibalo sa tanan ng mga membro, pero sa dili pa akong pagtahod sa ko ang magtutudlo nga mao si Master Tomas Eugenio Sr. nga mao ang Supreme President and Founder sa pagtulo ng PBCM. Sa ako kapare kanhi sa wala pa ako makaabot ni Master. Pero sa diha nga pag-abot na namo ni Master, ubay-ubay mi nga mga pare nga nakaabot sa kang Master. Pero adunay gisulti si Master sa amoa. Ang kauban nako niya na sa pagsulti ni Master si Eduardo Lascunia nga mauusab ang usa sa mga pare sa unang panahon sa PTGC. Giingnan mi ni Master nga, Loy, adto mo ni Luloy, magpatudlo mo dito sa Biblia. Muna nga, igor raw sab mi sa pagtando o pagsanong sa gisulti ni Master. Muna nga, pag humanog sulti ni Master sa amo ato, panahon na, ni Dritso mi ugsaka ni Eduardo Lascunia nga usa-usab ka pare kanhi. Moto nga, giatubang mi ni Charlie. Among giingnan si Charlie nga, Brad, gisugo mo mi Master nga, anhi daw mi si imo ha kay aron imo daw mi nga tudloan sa Biblia. Muna nga igor po mi pagtuman sa gisuki ni Master, muna nga naa mi karon nimo. Moto nga nihatag dayon si Charlie Eugenio og mga kapitulo bersikulo sa pagpamatuod sa kang Master nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo nga mao si Master Tomas D. Jr. Mao totoo nga gikan na to gisukna po magani ni mini Master kung dito na ba daw mini Charlie among giingnan nga dito na mi Master kana giloy ana giloy sa akong nabaw-an sab walay lain nga gisulti ni Master nga mao imutudlo sa Biblia si Reverend Charlie Ragyod wala po ko kadungog nga niingon si Master nga ato mo magpatudlo ni Aquilino Valencia. Wala po nag-ingon si Master nga ato mo magpatudlo sa Biblia ni Danilo Nakwa. Wala po mag-ingon si Master nga ato mo magpatudlo o Biblia ni Hermogenes Macarayo. Kiniigo lang po nagsulti sa tinuod. Atong nabati ang pahayag ni Brother Nick Librero usa kini ka pari kanhi sa pagtulunan nga pamudangad sa PBCM na usa kini nga nagsuporta dinhi sa atong programa sa Honey FM dinhi sa Kabadbaran City. Iyang gikonfirmar nga sa panahon nga napang magtutudlo sila giingnan nga didto gyud sila mo duol kang reverend kay ang mga tao didto gyud ipasunod kang reverend. Dili nimo Mr. Aquilino Valencia. Na karon sa imong gipamahayag kaganina kay nabahin na day ang mga magwali. Matud pa nimo ingon si Master ayaw salig sa imong kaubang magwali loy kay dili tanan magwali imo munang nabahin ako no karon ang magwali matud pa nimo Mr. Valencia. Muna nga kinsa man ang katumanan sa dili na iyan ni Reverend mo ikaw. Sa ato pa kung atong ibasis Biblia
Duha man kani, doon nagyoy magsulti og tinuod, ug doon nagyoy di po magsulti og tinuod. Ang magsulti og tinuod katong naagyod sa nagtuman sa kabubuto ni Master. Da sa Biblia, atog kapamatud-an nga di nasulat pod sa Chief Minister sa basahon, Brad RJ. Nasulat pod sa basahon nga gikutlo ni Reverend ang nakasulat sa Biblia nga ang matuod nga giingog sinaligan, ang sinaligan nga matuod makahatag nagkaayuhan. At tanaw na to ha, nga matuod pa nimo. Ayog salig sa to pa naagi dili kasaligan nga magwawali. Unya ang kasaligan nga magwawali magsulti ginagtinuod. Ang dili kasaligan nga magwali di kina magsultig tinuod. Mo ni karon nga ang mga tao magpili gyud asa ba gyud mo sunod. Kay matod pa nimo nabahin man diha pa mo sunod ang tao kanimo Valencia o dinibigid kang Reverend. Na unsay nakasulat sa basahon Brad RJ nga gisulat sa Chief Minister din gibutangan kanig tekstos Biblia mahitungod sa tinuod nga sinaligan, matinumanon nga sinaligan. Diri Brado nasulat sa may itong basahon Brado sa mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios. Diri sa page 12. Ang punto lang. Di nagaingon Brother, ang usa ka dautan nga sinugo mahulog ngadto sa kadaot. Apan ang usa ka matinumanon nga sinaligan maoy makaayo. Nadan gibutang Brother nga nasa Proverbio kapitulo 13 bersikulo 17. Gisulat ni Reverend ang mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios na pagyapon dinhi ang kaabag nga si Danilo Tinakwa. Nag-mention siya gikutlo niya ang Proverbio 13:17 nga ang usa ka dautan nga sinugo mahulog ngadto sa kadaot. Kining sinugo mao ra maning magwali. Sa gitunon nato sa nanglabay ang matuod nga sugo gitawag nagministro or magwali. Sa tupak ang duna kunoy dautan nga sinugo or magwali mahulog ngadto sa kadaot. Apan ang usa ka matinumanon nga sinaligan mo'y makaayo. Karon makumper na nato. Ha? Nga ang magsulti gidi ay nga magwalig dili tukma sa kabubuton sa magtutudlo dinhi sa pagtulunan sa BBCM. Mao na gingog dautan. Pero ang sinaligan nga tinuod nga matinumanon makahatag og kaayuhan. Makaayo man daw. Sumala sa pagpahayag nga gisulat sa Chief Minister dinhi sa maong basahon gikan sa Biblia. Pangutana, sayop ba ni? Ha? Mr. Valencia, kaingon man ka nga ipakaon ni mong basahon. Supaka, kinibang gibutang ni Reverend sa maong basahon mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios ang Proverbio 3:17. Sayop ni? Pakita na to ang maong basahon. Ang mga pagsulay na, mo ni imong gingon nga ipakaon diri namo? Og ni Reverend? Gipakasayop naman niya ang maong mga basahon tungod kay ang kanang mga basahon makapasapal-spal magunagod sa iyang kagulingon. Mao gana siya. Mao na, diha gyud kay di naman niya gud mabangbang ang ato ang gihimo nga mga pangatarungan sa iyang pag-atake sa Chief Minister. Naginsa pa Bradrine, ang gitugon ini pagtugon ni Master si Master na nasa pagpahulay. Usa ka chapter president nga mao si Felipe Manlod. Naminaw siya karon ang chapter president kay yaman ning pamahayag. Si Master ni pahulay na. Unsa ba ang gitugon ni Master sa chapter president nga mao si Felipe Manlod Bradrini nga nagtugon kung kinsay sundon si Aquilino Valencia ba? Dili gyud bardon kun dili aton pagbasahon kining basahon nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. page 36 chapter 2 verse 1 sa kapitulo 2 mga mensahe sa katulugon niya antong pagbasahon nagbinsay si Master diha sa katulugon ngadto kang Felipe Manlod nga nagingon Loy wala lain ninyong sundon kundili si Luloy Charlie. Kay walay lain nga akong gisayaw diya sa plaza sa Huwanan sa palasyo o gihatagan sa akong relo o sa sainpin. Sa ato pa, bisan mismo si Master, bisan ipahula na si Master, wala kay lain sundon, mao lamang nga si Luloy Charlie. Wala kay nagminsay si Master ngadto kang Felipe Manlod nga sundan niyo si Aquilino Valencia. Naud sa man ron, Mr. Aquilino Valencia. Kung ikaw naglain ka, kay matud pa nimo mauna ni siya ang katumanan sa sulti ni Master nga dili tanan magwali, nabahi na. Naay magwali ni Reverend, hapit na lang nimo ingnon nga naapoy imuhang magwali. Mamo nang gi-question na mo kung maing laki ka naon tay magwali nga nidapig nimo. Nagkuyaw kag sinabtan kung mo nay sinabtan nga imong itudlo sa mga magwali, masalaag ang mga tao. Pero kung si Master nagdeklarar nga ikaw maoy mahimong labaw, mo na tong gingon nga bisan og
luod, luksog in media paingon nimo. Follow the leader. Follow the leader kita. Ikaw man gipahilo na sa magtutudlo pero dili man ikaw. Sa atong nakita padron nga si Aquilino Valencia dili man ginamayo sundon kaya atong nakita siya mga pamunto nga mura mag-imbento na siya mga istorya nga mga bakak parang ipagsabong mo sa mamala. Gayna kato si imuhang ayaan si Mamgunayan. Atong nakita nga murag ipagsabong mo iyang mga istorya nga mga bakak unya iyang ibutyag hanto din nga sa diha nga nanubag na si Mamgunayan sayop man dito ang mga pamunto ni Aquilino Valencia kay kung naka-istorya man galing si Mamgunayan kato mga pagdasig to dili yun to nga gihilasan si Mamgunayan nga kanimo na mao na ron sa tubag sa akong iyaan ipagkong ka Mr. Valencia nga imong gidahom nga madaot na gyud ko tungod kay mismo gigamit nimo akong iyaan nga wa ganahi gihilasan ako pero sa pag-counter sa mensahe sa akong iyaan diha nimo supalpal na ka. Nagkaroon ato nang napamatud-an mga higalag mga kaigsunan mahitungod sa kinsagi ang sundon. Si Macarayo, si Nick Librero, si Chapter President Felipe Manlod sa pananaon nga si Master nana sa pagpahulay pero naghatag og pagpabati dito sa Chapter President nga walay laing sundon kundili ang Chief Minister si Reverend Charlie Yinyo. Dili ikaw, nya ganahan ka sa imong parte nga nabahi na, doon ay magwali si Reverend, na napoy magwali nga mao ikaw nga, ang mulugar nga ikaw nga dili kauban sa Chief Minister, mao man na ang dili matuod nga sinugo. Masumala sa nakasulat sa basahon nga mga pagsulay nga gibutang ni Reverend, ang Proverbio 13:17, ang usa ka daotan nga sinugo, mahulog ngadtos kadaot. Unya magsunod nimo, kadaot yapon ang paingnan. Kadaot gyud ba doon? Diri sa kang Reverend kay tinuod man, makaayo. Matinumanon nga sinaligan, maoy makaayo. Busa mo'y ipasunod. Mo'y ipasunod. Makaayo man, diha sa sinaligan. Tanawa. Nakaron, atong lang ipabati niyo og maapas pa ba nato tungod kay ang oras mubo na lang rabagamay na lang rabay na bilin brother. Usa sa iyang mga gipahayag nga ato naman ang gikasaad pero og di pagyud nato ni mahatag ang insaktong pagpasabot niini sundi sa sunod. Bisan ikaw Mr. Valencia naman ni karon siya gahulat man kay paghuman sa atong wali dinis diway ili pipila ka gutlo siya may mupuli. Na atong ipabati nga matud pa niya gidala daw ang ngalan ni Hiuba sa silangan kay wala pa daw diha mapersona. Tanaw na toron ato sang ipabati mga higalag mga kaigsunan, ang usas mga kinabuang nga ilhanan yun nga dili ikaw ang matuod nga sinugo. Dautan ka nga sinugo or dautan ka mulugar ka nga dautan ka na nga magwawali. Natong ipamati o katong paminawan. Ug asa man sa nang silangan kanayo, unang idag na sa Isaiah 24:15-16. Imayaan niyo si Uba, ganong gidaman ang ngalan niyo ba? Tungod kay wala pa man ang persona. Gidaman ang ngalan niyo ba? Tungod kay wala pa man ang persona. Mr. Aquilino, Mr. We're all alone. Kini bang imong pamahayag nga matud pa nimo gidala ang ngalan ni Hiuba tungod kay wala pa man mapersona? Tinuod ni bakak. Kay kung bakak ni, ikaw mo'y nasudlan sa espiritus dautan. Kaya ang bakakon, ang yawa bakakon man kanang espiritus dautan iya man na yawa. Ang yawa bakakon man. Juan 8:44, amahan sa mga bakak. Question, nagsulti kag tinuod ani o namakak ani? Og namakak ka, ikaw yawa, dili si Reverend. Dili pod kami. Matud pa nimo, gidala ang ngalan ni Hiuba tungod kay wala pa man diha ang persona. Ay, wala ka kahibalo di ay nga ang Dios persona naman ang daan. Adto panugod mapersona pag mahimaya na didto sa silangan. Oy, pagtarong din na, ay maing laki mangga na dugang atong paminawan, Brad Dever, Brad Rini, o Brad RJ, namulong siya nga, doon naman kuno siya nakatuunan gamay, gikan kang Reverend, kay nagtudlo man si Reverend niya, dili siya mo uyon lagi, kay dili man kuno tanan nga iyang nahibaluan, gikan kang Reverend. Pero natudluan siya kadali. Natudluan siya kadali. Atong mao din ning magkasinayop ning tawhanan ni, kay kadali, raman di man god patalingog di maminaw ba atong paminawan ang matod pa niya nga natudluan siya kadali na nagbinson pod siya nga besan pa kuno ang mga Bible readers magbasa-basag Biblia na pagtunyag makabasa sa Biblia kay mga Bible readers makaabot na sa kamatuoran atong paminawan.
Ato ra kong pamation ang iyang pamahayag mga higala. Biblia. Unya, dili ra ba malimot sa mga mata sa katilingban sa sulod sa pagtulon ang PBCM nga kini kanang mga sitas na iyang ipanggamit ato ng mga natudlo na niya apil ni siya sa pagkandak nato og Bible study karon to patalihugan Kini ba si Luloy ba makaingon ko tungod kay siya maoy nagdala lugar karon sa pamahayagay. Tinuod bitaw na mga higala ni atong panahon pero mubo urang panahon usab nga siya nagtudlo lugar pero mubo urang panahon usab nga siya nagtudlo lugar. Ha? Pero dili man ingon nga iya na lang yun ng tanan ang akong nasayran. Ha? Ang tanan nga mga Bible readers sa Biblia poros nakabasa niining tanang nakasulat sa Biblia. Usa sad ko. Dili nato dadon nga ako man ang tinudluan. Ha? Ato nabati ang iyang pamahayag, Brad Dever, Brad Radio, Brad RJ, nga natudluan lagi daw siya. Gipabati niya ang tingog sa Chief Minister. Nga ningon si Minister nga tinudluan si Aki. Kunya yedeng gipalong siya nga katawa siya. Nga kini ba daw kuno Luloy ba nga natudluan admitado siya nga natudluan kuno siya pero gamay ra kuno. Mubo ra nga panahon. Mubo ra panahon. Dali ra. Nga di pud siya moyon nga tanan daw niyang nahibaluan nga gikan sa pagtudlo sa Chief Minister. Kay bisan gani kuno ang mga Bible readers nakabasa man kuno sa Biblia. Mo nang atong gi-question wala ba nito baga paniya Brad Dever, Brad Rini, Brad RJ. Kun mga Bible readers ay mga kaalam knowledge sa pagbasa-basa sa Biblia para nimo igo na. Pangutana, ang mga Bible readers ba nakadangat na ba sa pagtulunan sa BBCM? Kana. Ato baga? Mga ilang sinabtan, pareha sa itong sinabtan. Nya, di na ta magwali di ay pagpamatuod kay na may mga Bible readers. Nang anong nagwali man ta? Tungod kay ang mga Bible readers, o bisan pa dunay knowledge sa pagbasa-basa sa Biblia, atong pasabton nga nini atong panahon karon kung magisgot pagpangalagad kinabahin man sa tulo ka dagkong panahon. Ang pagpangalagad, unang panahon panahon sa Israel diha kang Hiuba. Ikaduhang panahon sa iglesia, diya kang Kristo nga mo'y magtutukod sa iglesia. O panahon sa ikatulong dakong panahon sa Espiritu Santo. Dili sa dapit na sa pagpaila sa katumanan nga mao si Master ang magtutudlo, Master Tomas de Inyo Senior. Nasayod ba sila nga mga Bible readers nga ang pagpangalagad sa atong panahon karon dinhi na sa dapit sa Espiritu Santo. Ito baga, pag ikaw motubaga na maglain man kag imuha. Maglain man kag bangag are man ka mamersonal tanawa gani inig tubag namo anang imong pamersonal nga way puas nimong pamersonal di ba inig bali namo ana inig counter namo ana di ba lipaghong ka ha mao nay utok sa magsusupak nga didto kang bendilyo kani di naman makaya ang depensa biblically mamersonal na ha tanaw na to inig tubag namo ana di ba lipaghong ka na karon di siya mo uyon mao di ni sigurong nagka-bulyaso permente kay di man lagi magpatudlo. Unya, kini ra bang sistema sa tao, dili man nato makuha ang pagpanabot ug way motudlo. Nya dili pod equal nga kung natudloan pareho na gyud nga equal na gyud ang nahibaluan kaysa mapananglitan sa abogasiya nga mga attorney ba, mga abogado, na may magtutudlo ana, na may lecturer ana. Mao toy gitawag og magtutudlo or teacher. Pareho sila nga nag-take sa exam, pero pag human sa exam gikan sa lecture dili parihog kuha sa exam, dili po parihog points ba na ay points nga taas na points nga ubos. Passing grade ba ron ang iyang points, okay lang, pero dili equal. Ha? Ana po sa sistema sa magwawali na gibutang si master nga leader o niya sa PBCM atong klarohon nga sa pagtulunan sa PBCM diha sa mga magwawali walay lain nga gipuno sa kaalam ug kahibalo si Reverend Charlie Ra. Dili sa pagtulunan sa BBCM sa mga magwali kay basig na maminaw kahambuga ba na lugar kami dinhi nga mga intelihente nga mga Bible readers labuan mi dinhi sa pagtulunan sa PBCM si master nagdeklarar sa mga ministro nga walay lain gipuno sa kaalam mao lamang ang chief minister na ang chief minister mo'y qualified manudlo ang dili matudloan og tarong mao ginang magkadiag-diag ang sinagtan sama nimo Valencia tanawa kami nga naminaw sa tudlo ni Reverend. Di ba among counter diha kanimo dulot sa bukog. Ha? Di lang gid ka mo dapat ipanghilamos nimong kauwaw ba. At tungod sa imong kauwaw, mamersonal na dahin ka. Karon.
Sa Biblia ba, Brother, ug arita magisgot nga kung mo pa santop man sa kining mo palantip ba sa hunahuna sa tao kinsay mo himo, Brother, do na gimutudlo, di ba? Nagimutudlo, Bradon. Asa, Brother, ang atong mabasa sa Biblia. Niya atong pagkabasahon sa kining Biblia Kristohanong Katilingban, edisyon Katoliko Pastoral, dinhi nato pagkabasahon, Bradon, sa panultion 27:17. Ingon niini ang nakapahayag. Puthaw ang mupahait sa puthaw. Ug tao ang nagpalantip sa hunahuna sa isig kataw. Klaro kayo. Kung magisgot tagpahait sa puthaw, Brother, ang gabiton, puthaw pod. Puthaw pod. Sama ng gabas or mga sirotso sa ubang nga pagkapahayag, pagkasulti. Kadina sa mga tsenso. Ang ipahait ana katumang limbas na limbas puthaw mo na. So puthaw daw ang mupahait sa puthaw. Lisod po nga mupahait sa puthaw katong di puthaw. Unya ang mupahimo sa pagbalantip sa hunahuna sa isig kataw or sa tao. Ang tao. Tao pod. Dahil sa ito pa ang mulikture o mupasabot, tao gyapon. Diri sa grupo sa mga ebanghelista na may labaw. Alangan man ang ubos mo mulikture sa labaw. Ang labaw tao, ang mga gitudloan nga mga ebanghelista tao. Di ang mupalantip sa hunahuna sa isig kataw mo gitong tao. Wa kisaman. Ikaw? Sumala sa atong dunggan na sa ibabaw ang nagpamatod bisan si Makarayo nagingon nga sundon si Reverend kay mo'y gipuno sa kaalam ug kahibalo. Dili ikaw. Tanawa, di nagkadiag-diag ang imong mga pagpanabot. Unya atong nadunggan pagyud Brother Rini, Brad Archie nga matod pa niya kana kunong iyang kahibalo o ang kahibalo kuno ni Reverend nahibaluan man kuno niya makig-equal gid siya ba? Mao di ay kini bitong iyang gihimo Brother Rini, Brad Archie. Pagpangilog kini sa katungdanan mo usa sa propesya ni Master nga loy bantay kay dunay bay mo ilog sa imong posisyon. Posisyon Chief Minister. Agoy kay si Mr. Valencia gusto man di ay pong magpasiatab siyang kagulingon kay matod pa niya ang nahibaluan daw ni Reverend iya kunong nahibaluan. Pagkahila sa itong paminawan gani. Unsa ang pahayag sa Biblia? Kung atong basahon mga higala. Nag-ingon din aron imong mahibaluan loy. Nga, ang imong nahibaluan, ako usab nahibaluan. Ha? Busa, kinsa man kuno'y dili mahibalo sa imong nahibaluan. Nga nagbasa man sad ko sa Biblia. Ako usab nang nahibaluan. Ang imong nahibaluan. Busa dili ka makalalis niya na. Makakatawa kita nini. Lami ikatawa bag hi. Ilasa ni mo Mr. Valencia, ikaw nakig-equal ka nga ang nahibaluan ni Reverend nahibaluan nimo. Yang ano mga nagabulyaso man nagini imong mga pamaagi lagi. Kadiag-diag doon. Unya may laki nagpakaarong ingnon ba? Sa Biblia atong ispasibo sa Biblia Brad RJ. Kini bang magpatutuos ang kagulingon nga maalamon? Kang kinsa kana nga mga pamaagi sama sa atong nadunggan nga matod ba ni Mr. Valencia pagkumpirma ko na sa kaalam ang nahibaluan daw ni Reverend sa Chief Minister iya man kunong nahibaluan kay nagbasa-basa man kuno siya Biblia ari sa Biblia Brad Archie unsay tawag sa tao nga magapatutuos ang kagulingon nga siya maalamon taliwala nga nagakabulyaso ng iyang mga pamahayag. Diri na to mabasa Brother Ron sa kaning Bibliang Kristohanong Katilingban edisyon Katoliko Pastoral diri sa panultihon kapitulo 26 bersikulo 12 nagingon nakakita ka na bagtaw nga nagpatuo nga siya maalamon kasagaran may tabo ni sa buang-buang. Agoy, no ana. Na gipangutana nakakita ka na bagtaw nga nagpatuo nga siya maalamon kita na be. Ikaw Mr. Aquilino Valencia. Kami, si Brad Ronnie, wagin mag-ingon nga, maalamon na migyot nga, grabing kaalam. Wagan ni may, bisag ningon ka, i-challenge ni mo. Improve naman ka si Brad Ronnie. Wag na ba mingon si Brad Ronnie, improve ko. Si Brad Ronnie, si Brad Deber, Brad Archie. Kinsa pang mga magwali nga nagsuporta kang Reverend. Gani si Reverend, wagan ni magpagarpar siyang kagulingon nga, maalamon na gid siya, taliwala nga siya gipuno ni Master sa kahibalog kaalam. Dunggan ba namo na nga, ako ikuan. Maalamon gid ko, dili na namo kay wala si Reverend nagpasyatab. Ikaw hinoon mo nagpasyatab sa imong kagulingon. Nagpatuto nga malamon pero di ay ito ang sistema kung magpatuto ta nga malamon iya nas buang. Kanya ang buang di kasabot. Ha?
ang buang magsukwes mga ngabil. Proverbio 19:1 na kita mabasa na to. Na naatala nimo Mr. Aquilino Valencia na karon gamay lagi kayong oras ato lang lakbitan gamay ang pamahayag sa pagpuriba nga namakak gid ka sa imong pagingon nga gidala nga la niyo ba sa silangan kay wa pa man diha mapersona, Brother Ver. Atong wa man kundi siya kalibutan kay nagpaka may laki man para niya wa di siya kahibalo nga pagka magisgot og Dios, ang Dios persona ng daan. Okay. Basahon to ang puriba, Brother Ver, sa Biblia nga ang Dios persona. Ato pagabasahon ba doon sa King James Version Holy Bible sa Hebrews chapter 1 verse 3. Ingon niini ang nakapahayag, who being the brightness of His glory and the express image of His person. Bisag diha lang takuto ba doon? Sa Cebuano. Sa Cebuano, nga mao ang kahayag sa iyang himaya ug ang dayag nga dagway sa iyang pagkapersona. Persona, nabasa na. Claro. Ang Dios persona, who being the brightness of His glory and the express image of His person. Karon, Brother Rene, asa pang dugang puriba nga ang Dios persona. Aniya pa, brother, na itong pagbasahon kining Biblia nga bagpong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Dini sa Hebrewhanon, Kapitulo 9, versikulo 24 ang nakasulat. Kay si Kristo misulod, dili ngadto sa balaang dapit nga hinimog mga kamot, nga may hulad sa katinuuran, kundili ngadto sa langit mismo aron matubang sa persona sa Dios alang kanato. Ang atubangon sa atong Ginoong Hesukristo, matud pa niya, kundili ngadto sa langit mismo aron matubang sa persona sa Dios, mao ni si Jehova. O persona na sa pagpahayag sa Biblia sumala sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo, nga ang atong Ginoong Hesukristo moatubang sa persona sa Dios. Pero kining way kaalam kay kalamlam lang si Mr. Aquilino Valencia. Gidala ang ngalan ni Jehova sa silangan kay wala pa man diha ang persona. Oy, sus. in taon pagkaluoy mao nay makiglibel sa kaalam ni Reverend. Muna mo ingon kag ang nahibaluan ni Reverend nahibaluan nimo. Na. Unsa man ta? Na Brother Archie, kini si Kristo nga moatubang sa persona sa Dios didto sa langit. Mabasa ba pod nga siya persona, Brother Archie? Mabasa, Brother Ron. Nadiri na ito bining Biblia nga New World Translation, Roma Kapitulo 5, versikulo 17, nagingon. Kay kun sa paglapas sa usa ka tawo, ang kamatayon nagmando ingong hari pinaagi sa maong tao, labi pa kun kadtong nagadawat sa kadagaya sa dili takos nga kalulot og sa walay bayad nga gasa sa pagkamatarong nga magmando ingon mga hari diha sa kinabuhi pinaagi sa usa ka persona si Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo persona usab moatubang siya sa persona sa Dios. Na mahitungod naman sa Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo persona sama pud kang Jesucristo. Naimo ni Mr. Valencia? Ha? Makig-compare ka sa kaalam ni Reverend? Pakig-compare og naa ka ni. Basa, pero way imo ani. Pero bisan pa og nahibalo ka tungod sa imong pagpaminaw, pero kinsay una nga nag-lecture og nagtudlo, nagpasantop, nagpalantip sa among mga una-una, si Reverend. Palit sa niyo. Ay, tanawa Tanawa ba, bulikatang mata mo, tanawa na. Basahon ako din sa pahina. Kining gitawag New Testament Theology by Donald Guthrie. Sa pahina 531 sa gipahayag. Ato nang iritso sa atong pinulungan. Ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kiniya sa espiritu. Tinaw kini nga nakita diya sa nagkalanglaing buluhaton nga iyang pagabuhaton. Nga ang kadaghanan niini dili gayud masabot kun dili ilhon nga personal. Dugang niining kamaturan mao nga si Jesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay or paraklit, Espiritu Santo man Nagpakita nga ang maglilipay usa gayud ka persona sama kang Jesus mismo. Busag magisgot ag Dios, ang Dios persona ng daan. Ang amahan persona nga mao si Jehova, ang Ginoong Hesukristo persona, ang Espiritu Santo persona. Haggas mingon ka himaya si Jehova sa silangan kay wala pa man diha ang persona. Diyos, madaot. Di namutbot ka. Di ba, Brother Deber? Tinuod. Namakak siya. Nakinsabay tagyas baka kun Mr. Valencia?
Yawa. Purot na mga oras, milapas naman gani gamay, pero atong tunan, ngano man nga ipahimaya man si Jehova sa silangan. Ha? Pero ang paggamit mo, ipahimaya kay wala pa persona, bakak. Atong tunan sa sunod, uban pa nga mga pagtubag na to sa mga kinabuang ni Aquilino Valencia. Pero among ipasabot, nga dakong sayop ang iyang pagpahayag nga dalho ng ngalan ni Jehova sa silangan kay wala pa persona. Persona na pag magisgot og Dios. Og amo usab nga ipasabot sa sunod nga pagtuon kung unsa bay persona. Lekturon ka na mo. Ay paghinilas nga nagingon kag ang kaalam nimo label kang reverend kay unsay nahibaluan ni reverend nahibaluan nimo wa kara sa kumingking sa kahibalo sa kaalam ni reverend mo na sakto nga pagkaistorya. Mo na tinuod. Pupos ng oras, sundi lang mininyo mga higalag, mga kaigsunan, og basensya sa mga namina, masingingon, suko, manin silang bradonog kinsa ba. Kung kamo sa among dapit, nga gipanamas-namasan pagsulti among gipagkamayo, digid mo siguro makaingon nga mukatawag malipay mo. Pero nga mo pagkasuko, limitado. Dili, may nagpakasala sa among pagkasuko, wa may pamersonal, wa may pagsakit sa pagkatao ni Mr. Valencia sa personal. Amo lang siyang gilikture sumala sa Biblia. Kaya nga no, nagpaka-aron ingnon nga siya maing laki, iyan ang gikurihan si Reverend. Ang katuyan na mo, para makasabot mo nga kung magsulod mo sa PBCM, mailan ninyo kinsa leader nga sundon. Walay lain. Ang gipuno ni Master sa kaalam o kaibalo, ang Chief Minister lamang si Reverend Charlie Eugenio. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr., o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, and at the same time Chief Minister. Kini ang inyong gisaon, ibang lista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga ibang lista o mga ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kinusab ang inyong igsoon, RJ M. Patak. Kinusab si Brother Rene Telebreco. Ang tod sa sunod iyon sa samang takna o samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.